My loves! My loves, alay ra kadiyot! Sig, tawa boy. Alay kadiyot ba? Nakusulti ni mo. Sus, singhal man noon. Ano man, ang taon ko eh. Mulakaw ko ha. Asa naman sa lakaw sa... Magkita mis akong amiga kay na ako palit para nimo. Ako? Para nimo. Unsa man ako anak? Para sa imong buhi kay wan ay imong buhi sus. Wan oy, kanang magbagdukanay ta. Wala ko kapil kung nabay ning sud. Kami na ko mura na tukog. Wa ni jud kinabuhi gyud. Ug usapan. Nay lagi. Mao gani usapan. Di na gusto ko kana yung fighter kay ka ba? Wala kong gusto. Kana mag-abot sa tag 10 rounds. Subuha ka, my love. Di na yung mugana. Mo gani. Usan makabuhat siguro nga. Magkuan ta ba? Di na yung mubarog. Mo gani nga ako'y mangitag solusyon para kitang duha malipay. Ay, sige. Nya, naanda ko dila. Sus, unsa man ang dila nga naran man na sa agtang dili man ka abot sa diri o di ka abot diri sa puson. Ay, sus. Wala kung gusto maabot diri sa puson kay grabe kay kuan ba. Ay, sige, nya. Makapaganam ka na. Lagi ako bahala nimo pero kini ha. Iniglakaw na ko ayaw biyain ning balay ha. Ay, chiwi. Kaya like abot ako naara ka diri pod. Lagi, akin ako dili. Maglingkod ako. O bantay ha. O sige adto na ko. Okay, para na ning sa kalipay atong duha. Ay, sige. Bye bye my loves. Sus, paita. Problema gede akong asawa. Kasi kinahanglan gede bisbisan ba? Paita niya ako ay. Buang ni Juniora. Tungan mi katao pero una man namatay. Asa man si paring Leo nga ganihar man ko dinikit aning lumboy pa man abot. Hey! Hey! Tay ganihar ko sig paabot nimo pre nya. Ako mo kalingawan ako lumboy yun. Sige na kong likit aning lumboy. Wa yung kay kausaban pre mo siguro nang gibiyaan kag kasawa pre kay tungod nang lumboy. Ani pasinsan yung ko pre nga nadugay-dugay ko gamay ba kay i-confirm pa nako ba og tinuod ba yun nga magdasya ka uban ba amin ang di ka gansi nga mauban ako kay kabantay ka ning paring boy palpak. Si palpak mo kato yung problema ba? Mao lagi. Di na gid mo gana nya naluoy po ko siyang asawa kay gawas ka naluoy ko siyang asawa. Lapi lagi sa tungong pare, di ba? Mao gid kay suod bikit na to. Mo gid usaon lang og na madugay pres. Biyaan jud sa kasawa kay di mo kun mo gana. Ang akong buhaton ani, ang atong buhaton lang duha. Ang chicks na ko ang gidala. Regalo to siya kay ug di na mo gana iyang armas sa iyang asawa. Unya, inig adto sa atong chicks ang ihatag mo gana. Wa na pre, klaro na pre nga iyang asawa may problema, di ba? Tama pa yan. Ay sasaki. Ang sumpay sa kinabuhi. Pagdali di ay sus. Ita na sawaha. Di man ako pa. Lakton ay mo kung suod noon. Sus, ano, sige tag hinuktok no. Kung huna lang tagbati. Labi na ini ko ang junior. Dungag kataon ako bro. Kung nakamatay. Sus, may pa magdungan na ni ano eh. May pa nga siguro hikog ng kakuanin no. Ayaw to na ayaw to na buhata pre. Ayaw dugaya. Ginagawa mo. Si Marinho ko. Sige na bagulbul ako kay. Wala lagi din na dumabarog. Kani pre timing jud kay pre nga. Muning gituyo ka na mo kare kay bas hindi ay. Ako chicks ka tag mo ba? Basi pa dito mo bugana na siya. Wa magiging na sa asawa pre. Siguro oy. Ato no so yan karon. Suyan. Oh, so yan. Nagpahamon to karon na dito. Ay sige suyan. Ano to? Lagi. Saan sila pagbana? Itukon pag ginakundaan nga dili palakto. Himan-himan. Inglakaw. Ha, sundan ta mo. Uy, sa pare niya. Sure ka day nga maabot to yung giingon. Maabot na ito ay kabalaka kay nga anak man to ako ang uyab nga iya jung dalhon ang katong amigo niya nga di na ako mabuhi. Di na mabuhi ang iyang habunan ba? Dara naman kanina. Bye. Pre, mama ni pre. Mani ko ah. Sa pre. Mo haw. Ay, kaya ko ni. Ako pre. Dara pre. Kaya ko ah. Oh, murag na bali man tani pre. Ya, may bayo to. Kana ba ko adi. Patay pre. Oh, Macam ni pre. Kaya pre. Rapid. Oh, ni Brad mo giingon Brad ka di na mo. oh mau gina brad. Mao ni mama ni. Grabe ko kumilon ay. Mao din mo gikuan di eh. Ata ko na sa kayan te. Pati yung parot. Inoon brad. Sesuai brad. Ay, kalindo. Hindi mo ko. Wala. Wala po yung gawin. Nabuhi og balik pre. Kumilon ra di inungdan pre. Gusto rin katong Ang ako asawa ko di prensyado pre. Ang asawa sa diferensyado. Ang diferensya. Ikaw ha? Tabang pre. Tabang pre. Sa lain na puwi. Hindi. Basta lang kumutong.